Mas. Ay, mandi mo mas. Nasa car natin, Melly. Sure ka? Okay. Kisa man nagbiling? Ako kuan ba? Ako mas nando sa carbon. Kalitwa. Buhat na magmas ni mo ha? Himo ka mas na ko? Okay, yes. Kasi color mo gusto? Ang kuan, blue. Ha? Blue. Blue, okay. Ganahan di ka? Mm. Okay. Singot lagi ka? Anong gisingot mong ka? Ang kakuanan. Nagunsa mong kasaas? Kalat? Nilimpyo. Nang limpyo ka? Sure ka? Okay. Nakalit kalat. Kalit o kalat? Pag limpyo nga to, kay hapit na sila maabot. Sige na. Nilimpyo nang ko mana. Mana? Kinsa nga ron may manggilimpyuhan? Ang siko, muha na ka, ako, nakaada, Wow. nakadiya. Very good. Thank you. Naglimpyo di ka doon? Ang limpyo sa, nakalat po ang room. Nadiya ba? Si Thor na, hindi to? May Avengers. Black Panther. Black Panther. Ganhan kay superheroes. Palit ko, ganhan. Superheroes? Ganhan kayo. Ganahan di ka ma-superhero. Kinsa man ka? Kasi ganahan mo nila. Diba, si Black Panther lang ka. Di! Aw, dili di ay. Sige, sige. Unsa man imo ha? Palit tag toys? Sugo eh. Suko kasi mo mama dong. Ano sa man ta mabike toys? Karon? Baita? Wala na, suko lagi ka na ako dong. Sige na lang eh. Adto na lang ko eh. Dili na kasi mo mama dong. Gapo lagi ka dong. Bisag masuko dong. Asa ko nun. Yun sa ka be. Yun sa ka. Tanaw ko sa imong face. Tanaw. Yun sa imong naong. Tanaw ko be. Tawon hilak. Oh, muro kag dilak. Ma, Oh, watch ko TV. unsa nga tip, unsa may mo tanawon? Watch Uy, mataga ka dong. Ano dong? Kasi nag-cut sa imong hair. Ikaw. Oh, ako di ay. Ganahan ka? Unsa ni mo inon ni mas daddy bike cellphone? Unsa ni mo paingon? Ng dad, kay Bison. Imo insa sa daddy. Okay. Unsa siya? That's okay. Ano siya okay? Daddy siya money. That's money. Why? Kabig na si daddy. Nasa work. Ikaw na kay work wa? Ato ba ni kuyog ako work pud ko kuyog ko ni dad kay go for work for you nana si daddy ba yes nana Wow. hindi ko kuyog sa work Oh, ningon siya? masyado nana si daddy girls you cannot go at work Oh, yeah. nana si daddy so many people So many people. ang tao siya hi Fiti siya nako Hi, cutie ni anak. Isuko ko sa tao. Oh, wow, suko man ka. Nga cute man ka. Ni hi day nimo. Sige sila watch na ko. Oh, sige silog tanaw nimo. Cute man gud ka. Yan yun sa man si daddy. Nana ba? No, fine. Fine. Ni anak. Fine ba? Kuan. Bala lang ko. Bala. No. Bala. Okay. Nikaon ka sa rice wa. Kaon. Yurot nimo wa. Wala. Ngano man? Ngano? Ganang kay chicken. Rice. Dagag chicken ug rice? Nuha. Di ka ganag chicken. Hmm. Eat dong bi daot na kay kadung. Daot na kay kadung. Eat ba? Ay anak.
Eat ba? Awa, daot na kay ka. Di ka tagaan na kukuan ha. Sana ice cream ha. Dato ba? Asa man yung magibutang? Naasa walang kilap. Asa? Asa ni magibutang? Asa ni magibutang? Man ni magihurot. Asa ni magibutang? Asa dong? Asa ni magibutang ba? Nasa room ni daw ako ice. Nagpunwatch na po. Mga ice ni watch ni mo. Paminaw ba asa sang rice na katong night egg? Wala ni magihurot. Wala. Ano man ni magihurot be? Ano? Tigi. Ano? Tigi. Kay? Tigi ganhan ng rice. O ni chicken. Dili nga ng chicken. Ano tayo mo gusto ka noon? Kuan rice. Unsa pa? Big rice. Unsa pa? Chicken. Buwad. Oh. Hindi ka buwad. Nami kay. Sure? Big kana. Kana big kana. Unsa man ang buwad be? Kuan fish. Mukhaon ka? Oh. Sure? Pantay bitaw ha. Maluto ko ha. Maluto ko karon ha. Kanunti ka ha. Dirty na imong hands. Nutot ko. Uy, pangutot. Mahukay ka utot. Nutot ko. Gwapo ka ba tignan mo? Guwapo. Gwapo. Si Cardo ka di. Di. Kasi gwapo, si Cardo ikaw. Taroy. Kasi gwapo si Cardo ikaw. Siguro. Nandok mo naman. Di ko kabaw.